Suon nining ika-duha nga Biyernes sa panahon sa Advento, ang liturhiya sa pulong nagpahinumdom kanatong tanan nga we are in the midst of Advent season, din kitang tanan giawhag sa pagpangandam sa pag-abot sa atong manunubos nga si Hesukristo. Apan atong timan-an nga gawas pa niya ng maong pagtulun-ana, ang atong Ginoo naghatag og modelo sa pag-ampo nga mao ang amahan namo. Diha sa maong pag-ampo na ay tudling nga nagkanayon, muabot ang imong gingharian. Pero atong timan-an, kanang maong gingharian is coupled with Jesus. Uban si Jesus ni ana. So si Jesus ug ang gingharian usara na siya. Unya kay kanunay man tang nag-ampo niini 365 days every year. So matag adlaw di ay nangandoy kita nga muabot si Jesus sa atong kinabuhi. O kung mauni ang atong practices nga kanunay kitang nagsangpit ni Jesus nga moabot sa atong kinabuhi, ang pangutana nganong wala pa man moabot. Ang tubag mao ang ebanghelyo nga inyong nabati karon. Tungod kay ang atong kinaiya sa mga bata nga nagyampungad diha sa mga merkado. Pasabot, standby. O kining maong mga tawhana nga gimension sa ebanghelyo, mao ni ang mga tao nga they are indifferent to the call and invitation of Jesus. Gusto silang managlahi ba sa pagtawag o awhag ni Jesus ngadto kanila? And that is also our problem. Kay kung maghisgot na og Advent, ang hagit sa Ginoo matag usa kanato nga moduol man taniya. Moduol uban sa espiritu sa pagka mapaubsanon. Apan wala ta makakita ni anang maong pagtulun-ana, o na nga padayon lang gihapon tas ato ang normal behavior and character. Pero kanang Advent di ay nagkahulugan ka na nga mukuyog ka, mulakaw ka uban ni Kristo with all humility uban sa kamapaubsanon. Now, unsaon man nimo pagkabot aron magmapaubsanon ka kanunay sa imong kinabuhi? Ang imong buhaton pahinumdumi ang imong kaugalingon nga sa mata sa Dios you are nothing, wala ka gyud. O gani ang nindot kaayong pulong nga imuhang ipahinumdom matag karon og unya sa imong kaugalingon, ang original nga pulong sa pagka mapaubsanon, yumos, pasabot, lapok, abog, og yuta ka lang. O kay abog og yuta ka man lang sa mata sa Dios. Apan pinaagi ni Jesus na nahimo ikaw nga sama og Dios, magmapaubsanon unta ka kanunay. Abi ninyo, ang nakalahi sa dautan ug sa mga anghel sa Ginoo, ang mga anghel naa sila'y tuhod, and that is why it is easier for them to kneel down in front of the throne of God. Pero ang demonyo wala sila'y tuhod. Ang ilahang bukog
gikan sa paa lahos sakitin. Lisod ang pagluhod kanila at ubangan sa Dios. And if our character maglisod kita sa pagpaubos at ubangan sa trono sa Dios, there is something wrong within us. And Advent is an invitation for us to be humble in front of God and to walk with Jesus in spite and despite of our woundedness, of our sinfulness. Unsay pinaka-importante, with all humility, dawata ang imong pagkasamaran, dawata ang imong pagka-makasasala, og be sorry of all your sins, and walk again with Jesus. Og pinaagi niini, mahimong malipayon ang imong Pasko. Manindog palihog.